Maayong adlaw, mga kabisaya. Ani na usab ta sa usa ka sugilanong binisaya nga puno sa kahulugan ug kadasig. Karong adlawa, hisgutan nato ang istorya nga gitawag ang gugma sa lubi. Sa usa ka gamay nga baryo, adunay usa ka batang lalaki nga kanunay motan-aw sa lubi nga nagtindog sa ilang atubangan. Ang lubi, taas, barog, ug matinud-anon, murag tawo nga andam mo panalipod bisan sa pinakakusog nga bagyo. Matag adlaw, iyang tan-awon kini. Sa iyang hunahuna, ang lubi sama sa gugma, moabot, mutubo, ug molig-on bisan pa sa kalisod. Miadto siya sa iyang lolo ug nangutanalo. Nganong daghan man kaayong gamit ang lubi? Gatas, lana, tuba, uling, ug maski palwa. Nisidlak ang mata sa lolo ug mitubag kay ang lubi, bata, parehas sa tinuod nga gugma. Dili lang pangkagawas. Ang tinuod nga gugma gikan sa sulod ug manggihatagon. Sa dihang nadawat sa bata ang leksyon, iyang nasabtan nga ang gugma dili lang puro sweet moments. Sama sa pagkatkat sa lubi, sakit, lisod, usahay makalumos, pero kung makaabot ka sa tumoy, makita nimo ang tanang katahom. Mga kabisaya, ang istorya sa gugma sa lubi, nagpahinumdom nato nga ang tinuod nga paghigugma dili lang sa panagkuyog, kundili sa paghatag, pagsabot, ug sakripisyo. Kung ganahan mo sa ingon, ani nga mga sugilanon, ayaw kalimot pag-subscribe, like, ug comment sa ubos kung unsay inyong mga kasinatian sa gugma nga sama sa lubi. Daghang salamat ug padayon ta sa pagpaminaw sa mga Bisaya Stories.